SMNA Radio Sports News. Sa tumbalitang pampagnat sa kusog mga kapartner na nakasungkit og laing kasaysayan ang Filipina tennis star nga si Alex Eala human madaog ang iyang unang WTA Tour title pinaagi sa pagpilde kang Jessica Pegula sa Estados Unidos sa 4-6. 6-4, 6-0 sa finals sa Mubadala DC Open sa Washington, D.C. Tungod sa kadaugan, si Eala nahimong unang Filipina nga nakadaog sa usa ka WTA 500 tournament ug nakabawi usab sa iyang kapildihan batok ang Pegula sa semifinals sa Miami Open niadtong 2025. Bisan naundang ang duwa tungod sa kusog nga ulan, gipadayon kini pagkasunod adlaw din hingpit nga gidomina ni Eala ang ikatulong set aron masilyuhan ang labing dakong kadaugan sa iyang karera. Gilauman usab nga musaka si Alex Eala sa world number 20 sa WTA rankings sa di pa siya musabak sa WTA 1000 Toronto Open.